is good. Mao ni siya ang saging katong giharbisan unya kini dayon iya na ning mga follower kining nanubo. Bag-o na pud ni mga follower ning mga tag-as. Silbi ikaduha na dayon pud ni nga cropping. O ikaduha nga pagpangunod. Dili day ikaduha nga cropping. Mga sahat na ni, mga follower na na. Kay kini nanggod siya sa una, ang gituba sa una, kanay. Kani siya, mauna ni ang follower. Mauna ni siya ang sunod nga mag-unod. Mga pila ka months. Mulod na po ni siya. Fresh na po ang iyang mga dahon. Kini follower gyapon niya. Sunod na po ni siya mamunga. Kana daghan iyang dahon. Dapat daghan iyang dahon unya dili gyud sakit para maka sugakod siya hantod siya nga mamunga. Kini siya nagdilif na ni og 1, 2 kini gidilif kay nanay mga laya-laya. Ang nabili niya nga dahon silbi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kung mahimo siya ini nga stage na asiyay 11 or 10 kadahon. Nga healthy ang dahon. Para mo survive siya hantod siya magbunga. Kini siya mauman ni ang gikuha sa una. Mao ni ang gikuhaan. Silbi kini siya mao ni ang first good nga plant. Banana first nga plant. Kini. Unya kini siya mauna ni ang follower karon mo ni ang atangan na pud nga mamunga. Dapat na siya 10 to 11 nga healthy nga leaves para makasurvive siya hantod siya magmunga ug mutuba. Hinuon magdilif man na pero dapat maugyod na siya ang dahon nga mo mabilin ingini nga stage. Pagkasunod mangita na po kung mahuman na makuha na pod ni kay sikan man niya nga silbi iya man ning follower. Mangita magbili na po dayon og iyang lain na pod nga follower. Kani murag wala may lain nga ni gawas. Pero kung mahimo nga mas duol-duol ani niya kining follower maugyod na ang sunod na set nga silbi ika third nga generation ana.
kaning tag-as na mao na gyud ni ang follower. Mao na sad ni ang sunod nga mamunga. Kay nakuhaan naman gyud ni siya sa katong primero niya nga bunga. Silbi naka first harvest na siya. Nabagli na. Oo, saan ba? Hindi. Ha? Parang di siya buto? Nabagli sa hangin. Ano siya na? Nabitay, no? Gabay. Darcy, the horsey. Uy! Ang ni sa mga senaryo dinhi sa farm. Morning visit, friends. Morning visit. Muna si Darcy the horsey. Ang dog si Blackie. Darcy the horsey. Oh, nabasa. Subong na po. Dahil mo subong ni Kwan?